Kung ikaw ganahan og adventure, iskapo gikan sa syudad ug suroy dinhi sa lungsod sa pinamungahan. Kay daghan kayo sila mga talan-awon nga tago og nindot sud-ungon. Gikan sa lungsod, mibiyahe si Brian paingon sa Barangay Lamak. Mga 14 ka kilometro kini gikan sa lungsod mismo. Sa 26 ka mga barangay sa lungsod sa pinamungahan, ang Barangay Lamak mo'y labing popular kay anaa dinhi ang mga adventure ug daghang tinaguang bahandi. Sa pagpadong pa lang sa Barangay Lamak, sa inyong makita, adunay bukid nga puti, limestone kuno kini. Mao kana ang ilhanan sa Barangay Lamak ug anaa mahimutang ang daghang langob. Kaning Barangay Lamak, dili lang ni siya mo pinakadako nga barangay sa pinamungahan, kundi kaning Barangay Lamak naa ni siya around 106 caves. Ug ang pinaka-famous nga caves diri sa Barangay Lamak, Sir Bray, mao ang atong gitawag nga Kamangon Cave. Kamangon. Kay tinuod nga from the word itself, kailangan pa ka nga mukamang para makadwell jud ka sa iyahang ilawom dito nga makita nimo ang nindot nga mga features sa caves. Pag-abot ni Brian sa Lamak, giabi-abi siya og mga kaubanan sa Hidden Valley Resort nga gidumala sa Lamak Multipurpose Cooperative. Pipila ka minutos nga preparasyon, gisugdan dayon ang Pinamungahan Adventure. Diri sa among gistehan karon, ang Hidden Valley Resort, Barangay Lamak, lungsod sa Pinamungahan, makita ninyo ang Udlom Waterfalls nga among suroyon karon. Ali, kuyog ninyo. Gikan sa Hidden Valley Resort, 2 ka kilometro ang gilakaw ni Brian paingon sa Udlom Waterfalls. So mga less than 20 minutes lang siguro nga trek, abot na ka sa Udlom Waterfalls. So, ano siya? Saan ikataas inyong waterfall, sir? Ay, gikan dito sa tumoy, pangingon nila dito bas tubig mga 300 meters. 300 meters? Nya, kaning tubig asam ni Padong? Kaning tubig, paingon ni nga to subos, gigamit ni sa mga basakan, irigasyon, nya sobraan ni nga to sa Kabiangon, dagat, Padong. Tibuok, kuha na ni, tibuok lungsod sa kaning Pinamungahan, may nasuplayan na niyo, ang Lamak lang? Lamak lang. Lamak lang, basakan? Oh, Lamak, Punod, Sibago, Anupog, o Kamugaw. Gikan sa Udlom Waterfalls, mga 80 metros lamang ang gilayon, mauna ang baaba sa Kamangon Cave. Sa usa ka gatos kapin nga langob dinhi sa Pinamungahan, ang labing dako ug labing nindot nga langob mao ang Kamangon Cave. Dita ka na ako maguna, mangyo lang ko ninyo nga wala tay hikap bato na sila ma. Bisag nakahibaw na mo ako talang masultihan kaysa among bagay dili kay malago magud ang dapit. Okay. Gitawag kini og Kamangon kay kinahanglan kang mukamang pasulod sa maong langob. So musod na ta sa unsa nga cave? Sige. Kamangon. Kamangon. So kamang gyud ni literal. Bangon. Okay na. Bangon na ni siya. Ang cave. Sige. Ito. Yes. Okay. Apan inig sulod na nimo, ang lokal nga tourism office sa Pinamungahan gihimong professional ang caving activity dinhi. Pinaagi sa pagbutang og experienced guide, mga gears sama sa helmets nga adunay headlight ug PC alang sa seguridad sa tanang mosulod sa maong langob. Tawag lang sa munisipyo aron hapsay ang inyong pagsulod. Nata karon sud sa atong Kamangon Cave. Tinuod jud tugnaw dinhi. Butang na to. Kung aircon 26, 25 ugnaw. Mawala ang imong kakapoy sa pagsulod sa Kamangon Cave tungod sa kaabunda niini sa mga stalactites o stalagmites nga gagilak-gilak. Sa giingunan ni Noy Junicio, dili pwede hikapon ang mga stalactites o stalagmites aron dili mo itom. So inyo makita karon mo ni siya ang usa sa mga labing dako nga stalagmites nga nasa cave karon. Inyong makita gigutangan siya og straw kay ang manood dinhi kanang gisugdan na bitog hikap, makita ninyo lagom na siya. So kaning angay tawag na siya nga kuan kanang ma-educate ang mga kisang gato ginahan mo kuan nga di ta patakaghikap pa. Ang mga stalactites o stalagmites nakahimo kini og mga nagkadaiyang porma sama ining manok nga sunoy. Na sculpture dinhi sa kuan manok. Best example sa white leghorn. Bantres tra. Kining maong langob usab adunay mga underground nga agianan. Niadtong panahon sa gubat, usa lamang kining languba nga nahimong taguanan sa mga molupyo dinhi. Mura siya Bartolina. Napos siya gamay nga buslot. Lapos ni siya ngadto. Sabi mo ni usa sa mga tunnel systems dinhi sa cave sa Kamangon. Literal nga kamang yun. Mura Bartolina. Kamangon. So, usa sa mga tunnel systems mo ni siya. Lingaw sad.
dili siya hangak. Nasayod ba mo nga kining Kamangon Cave mo'y nahimong site sa National Mountain Climbing Congress niadtong tuig 2004 nga gipanguluhan sa Philippine Speleological Society? Ito yung putol kay baligya, stalactites. Ay. So kaninyong nakita karon itlog ni siya sa bitin. Pero ako hikapon kung humok pa, so it means mga pila lang ni siya ka weeks old. Nya sa una pud ko no, ingon sa nag-guide na mo, nako ni magbantay nga bitin ni. So basin cave python man na siya unsa basta dako kuno kayo, imagine lang kung unsa ni siya dinhi ang space. Siya bitin. Daghan kay mineral deposits. Mo ni whip scorpion. Kanang half breed sa scorpion ug sa kaka. Actually di makaon ganin ni. Sa December. Di siya mamak agay Daghan kay nga sayang nga mga stalagmites kay panghikap nugon. Human sa kapin 30 minutos nga pagsudong sulod sa Kamangon Cave, O kailangan namin manggawas kay may manggawas nga batch rong 5:30 so kana na pud among tanawon. Okay, kuyog na to ron ng guide na to ganina sa cave. Sir, pila nakakatuig na guide dinhi sa 1987 pa. 1987 pa? Po, 1987. Wa pa kumatawa na. 1987. Tawa na kami. Inyo sang makita sa muluyo gikural ni siya. Anong gikural man ni siya, sir? Para pagdepensyaan ning pato sa sud nga dili dagbalan. Kaya na mo koy musud na dili pa manangin sa barangay. Ako ana mo nagkuan kapitan ato na siradan kay aron nga pagkakaron hapsay pa niya di na siradan nagmalan gud no. Kita dito batong giputol dito. Oh, sa atong nagian ganina katong mga moto estima to. Nang nangalagom. Oo. Tungod kay di mananghid. Oo. Umusod lang din Kano sa aran ni siya gibutang koral? Ano pang miaging buwan? So baguhay ra gid dito. Bago pa. So saon na nilang mga kanang mga bato nga ilang gipang gipang Halin ba sa una? mahalin no. Ilibaligya mga Baligya. pila po na siya. O ta kasiguro po kay man ko kahibaw ng pan. Basta mahalin na. Salamat kayo sa imong pag-guide namo. Oh, ay sapayan. Way sa pa. Ay magtagam ha, balik niya. Di pa may matagam. Oh, si One more. gikan sa Kamangon Cave ug sa Udlom Waterfalls, After na to ma-explore ang Kamangon Cave, mga to napunta og linaw nga gitawag dinhi sa Barangay Lamak lungsod sa Pinamungahan nga Sinungkulan. laing usa ka kilometro na usab ang gilakaw ni Brian aron maabot ang Sinungkulan. So gawas nga to sa Udlom Falls nga makita ra ninyo sa Hidden Valley Resort, mo pod niya ang kaning linaw nga gitawag nilang Sinungkulan. So mo na siya. Dool ra kay nga lakaw gikan ngadto sa resort. Taon na katong wala pay tarong nga supply og tubig ang lungsod sa Pinamungahan, labi na gid diri sa Barangay Lamak, ang mga tao diri maglakaw lang gikan ngadto sa baryo, gagmay pa kay karsada, uban magtiniil lang manganhi dinhi sa kaning nga linaw para lang mokuha tubig ug mga ligo. Pagkahuman sa adventure ni Brian sa Lamak, wala usab niya si Piata sa pag-relax sa Hidden Valley Resort ug iya kining gilibot aron kini makita nato sa iyang pagbalik.